Magaampo kita, magaduol kita sa Ginoo nga itag tabang sa iyahang kaalam nga ihatag kanato. Ginoong Dios, ikaw ang among ibayaw, ikaw ang among pasidunggan, ikaw ang amoang himayaon nining takna sa kahaponon, Ginoo, nga kami magahisgot sa imuhang pulong. Sa kanunay kami nangayo sa imuhang dihog, sa imuhang grasya nga kining pulong nga among pagahisgutan, among paminawon, makahatag gayud kanamo og kadasig, mabusog kami sa among espirituhanon nga bahin og among makinabuhi, Lord. Kay kung wala ka, Ginoo, wala jud kami mahimo. Tabangi kami pinagi sa imong balaang espiritu. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong hapon sa tanan. Og salamat sa Ginoo, no, sa matag usa nga mianhi aron sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Salamat kay inyong gipili, no, ang labing maayong butang nga gitagana sa Ginoo kanato nga iyahang mga anak. Now karong hapuna, nasugda naman ni sa ginang buntag nga naay special nga okasyon karon kay naatay tulo ka mga tinawag sa Ginoo nga atong i-install, atong i-commission o atong i-consecrate. So, unya taod-taod naa ni sila manganhi sa tubangan og atong ihaom, no, ang ato ang wali karon niini nga sitwasyon nga okasyon. So ang ato ang teksto makita sa Buhat kapitulo 13 bersikulo 20 ngadto sa 24. Ang pulong sa Ginoo nagingon: Sulod sa mga 450 ka tuig ug human ni ana, iyang gihatagan sila og mga maghuhukom hangtod kang Samuel nga propeta. Unya nanghangyo sila og hari ug ang Dios mihatag kanila kang Saul nga anak ni Kish, usa ka tawo nga banay ni Benjamin. Sulod sa 40 ka tuig og gipapahawa na siya sa Dios, gituboy niya si David aron mahimo nilang hari nga gipahimut-an niya nga nag-ingon diha kang David nga anak ni Jesse, nakakita ako og tawo nga nahiuyon sa akong kasing-kasing. Siya magbuhat sa tanan nakong mga pagbuot. Gikan sa kaliwat nining tawhana ang Dios nagdala ngadto sa Israel og manluluwas nga mao si Jesus sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa siya moabot, si Juan nagwali sa bautismo sa paghinulsol ngadto sa tanang tao sa Israel. So, ang konteksto ani, no, si mo kini ang first missionary journey ni Pablo og kanisa naa siya sa usa ka sinagoga, no, dito sa karon Turkey na, no, Antioch pa ani nga time, og Sabbath kini og si Pablo gibintahan nga magwali, no, kay nana man na siya naibasahon nga passage og si Pablo inila nga disciple siya ni Gamaliel og bright na tao. So niadto siya sa pulpito og gi-explain, gisaysay niya ang kalihukan sa Dios gikan sa Genesis ngadto sa pagkatao ni Jesus. So mo kini ang iyahang part sa iyahang sermon. Now karon ang ato ang topic, maghisgot kita og leadership. Now matod pa ni Dr. Robert Clinton, professor of leadership at Fuller Theological Seminary, believes that more than 70% of leaders do not finish well. So dako-dako kana siyang porsyento, no, 70 ka buok. Porsyento nga leaders, 70% sa leaders nga. Dili gyud makahuman or uban nakahuman pero dili gyud maayo nga pagkahuman. Grasya ra gyud sa Ginoo nga nakahuman. So kini siya nga context ani, no, kani siyang leaders sa simbahan. So ikaw nga naa ka sa simbahan, so ampuanan gyud kaayo, no, ang ato ang mga kadakuan, no, mga pangulo, kay nailay lahi, no, nga mga rason nganong dili makalahutay sa insakto ang mga leaders. So, matod pa, una-una, first, leaders who do not finish well lose their learning posture, no? Ang ilahang di naga tuon, murag na stagnant na, no, mura na lang og kalma na lang, kontento na sa kinabuhi og nawad-an og kining ginatawag nga gana. Ang uban, they stop living by their convictions. Nilahi ang ilahang doktrina. Sa una, sakto pa kayo, no? Matod pa sa ako ang nabasahan nga kani daw ang mga prosperity preachers, dili man daw na sila nagsugod nga prosperity preachers, nagsugod man daw na sila insakto. Pero sa ilahang pag alagad lugar, pagserbisyo, narag na nasilaw sa lapi, muna nga nilahi ang ilahang pagtudlo og nahimo na noong sentro sa kining ginatawag nga pangwarta, no? Muna nga ang ilang conviction, ang uban nangalahi na gyud ang doktrina, no? Wa mo nang uban wa kahuman. Ikatulo, they stop walking in an awareness of their influence and destiny. Niundang na. O ikaupat, leaders who finish poorly lose their once vibrant relationship with God. So, ampuanan jud kaayo ng atong mga pangulo sa simbahan. So taliwala ni ning tanan, no, tingala ka nga unsa naman ni, oy, nganong inana man ang statistics? Naabay gahom ang kamot mas Ginoo, nagapanglihok pa ba gihapon taliwala niining mga panghitabo? Nung at naa mangyoy mga leaders nga lahi gayod, nilahi ni simang ang kamot ba sa Ginoo, in control pa ba gihapon siya sa iyang simbahan? I tell you, God is in control. Muna ang atong topic karon, ang soberanong pagbuot sa Dios sa mangulo sa simbahan. Soberanong pagbuot sa Dios sa mangulo sa simbahan. Adunay tulo ka butang nung ipakita sa Ginoo ang iyahang soberanong pagbuot sa mangulo sa simbahan. So giunsa man niya pagpakita, no? Ang una ana, ang Dios soberanong mupili sa pangulo. Ang buot pasabot ng soberano, way makabuot, iyahan ng desisyon, walay nag-influence sa iyaha, walay nag-advise sa iyaha, kunili bugtong pagbuot sa Dios lamang, no? Ang iyahang pagpili sa mangulo, no? Sa simbahan o bisan pa sa nasod, ang konteksto ani simbahan, no? Okay? Okay, kanisang Israel man ni, no, okay? We are spiritual Israel, no? Church. But this time, ang naay mga prinsipyo nga atong matun-an sa unsay nahitabo sa katong ang mga Israelita, nagkuan na sila, nagclamor na sila nga gusto na sila og king. Gusto na sila og naay mu-lead sila sama sa mga nasod nga ilahang nakita. Nga matod pa sa verse 20, sulod sa 450 katuig. So meaning kaning 450 katuig, ang Ginoo nag-provide og mga judges. Muna nga didto mabasahan nimo gikan kang sa Book of Joshua, naay mga judges dadto. Unsa man ang mga judges? Dili usa ba mo ba nang tig-ana? Ala, ang office sa judges sa in the tribal confederacy of the Israelites, which was centered at a covenant shrine, no? Kaning judges, dili ni siya hereditary, dili ni siya sama sa king nga ang iyang trono mapasa sa anak. As the need arises, kung naay need. Kay ngano man gud kini mga Israelites mga badlungon, no? Mura po kita mga badlungon tungod sa ilahang pagsupak sa kabubut-on sa Ginoo, naay silot nga ipahamtang sa Ginoo sila, unya ma-realize nila nga, "Uy, mali man diay mi, tabang, Lord." So ang Ginoo mag pili og judges nga mo'y mo rescue, nga mao'y mo lupig sa mga kalaban, no, mo'y mo lead. Dayon kani siya, no, ang ilang goal is restoration of a right relationship with God and, of course, victory over their enemies. Paghuman niya na, clear na ang coast, wala na, oh, hilom na po siya. So ang mga Israelites na po, kalma naman. Okay na, balik na po sila sa dating gawi. Mao na nga, cycle lang yun, no, ang ilahang kinabuhi. So kani nga time, gusto na gyud sila og king. Mao na dari sa kuano, sa 1 Samuel 8, 4 and 5, nga ang tanang kadagkuan sa Israel, mga elders, kani sila mga representative sa lahi-lahi nga tribe, niduol kang Samuel. Si Samuel usa ka propeta, no? Og didto ilahang gi sabwag ang ilahang ginatawag nga mulo sa kasing-kasing nga gusto na mighari, Samuel mo. Gusto na mi ba? Kana bitong parehas pod sa mga uban diha. Gusto mi nga nay physical nga hari gyud nga makita sa mata nga o, kanisa, no, nga desisyon sa Israel ngano man nga naka-decide sila. Ikaw man gud, Samuel, tiguang na. Murag lahi na gyud imong nilihukan. Nakita na mo, Samuel, ang imo gyud tingaling hawak, murag sige na kag gunit ba. Murag tingalig, murag lahi na gyud, Samuel. Murag imong memory, Samuel, murag ino tiguang na, murag nanay mga ano tawag ka, father time. Mao man ang tawag nga father time. O ang imong mga anak, Samuel, wala pud mo subay sa imong pamaagi. Dili sila parehas nimo, wag liwat sila nimo pero wala niliwat ang ilang pamaagi nimo. Dili sila Diosnon. Lahi ang ilahang binuhatan og wa mi kaangay nila. So, busa pagpili kanamo sa kahari nga mao'y mangulo kanamo sama sa ubang nasod. Unya sa verse ingon pa og si Samuel nagampo sa Ginoo. Nasubo ba ya si Samuel ani? Nasubo siya, ngano man, nagkulang ba day ang Ginoo sa pag-provide? Nagkulang ba day ang Ginoo sa pag-lead? Nagampo siya. Then, mao ni ang tubag sa Ginoo siya. Pamatia ang tingog sa katawan og sa tanan nga ilang gisulti kanimo kay sila wala magsalikway kanimo. Hinuon nagsalikway kanako, nagsalikway sila kanako sa akong paghari kanila. So ang implication di ay nga nung gusto sila hari, no, kay ang nakita man sa Ginoo ang ilang kasing-kasing nga ang pagsulti nila nga gusto sila hari is pagsalikway usab sa pagdumala sa Ginoo sa ilaha, no? They reject the rule of God sa ilahang nasod. So kani siya usa ka desisyon nga dili sakto, dili righteous, sa inon ka gisalikway nila ang ilang Dios nga maoy nagluwas kanila gikan sa pagkaulipon, mo'y nagtagbo sa tanan nilang gikinahanglan, mo'y rason nga nung nabuhi sila, nakita nila ang mga pamaagi sa Dios sa pag-overcome sa enemy, taliwala nilang tanan, wala gyapon sila na satisfy, gusto gyapon sila lain nga hari. Nakita gyud nimo, no, ang kasing-kasing nining mga tawhana. Nisalikway sila sa paghari sa Dios kanila. So karon, tuon man si Samuel nituman sa gusto sa Ginoo. Okay, nga tagaan sila hari. Kay gusto man sa Israel nga gusto sila hari. So naagi day inana, no, nga ato lang implication na di sa simbahan ba. Di ba naman gyud klaro naman gyud sa Biblia nga ang minyuan kato gyung unsa? Kristohanon. Kana gyung anak sa Ginoo, genuine, naa gyud po'y uban nga magpagahi gyud ulo, di gyud maminaw, basig sa counsel nga ayaw lagi na. O sige, mo may imong gusto, naminyo, gihatagan, ni desisyon man ka nga maminyo kag dili Kristiyan kay nagtuo lagi ka nga makristiyan na lagi ni siya pohon. Maayo man ko mo share og gospel. Okay. Ike, gitagaan gyud. Tinuod naminyo gyud ka. Imong gusto, pero ang Ginoo pod nag the other side of the coin, pagbuot pod. So naday na ano nga nakay gusto og tungod kay imong gusto bisin dili kabuton sa Ginoo, by in His sovereign grace He allowed you to do it, but kinahanglan po ka andam moatubang sa consequences. Ug mo ni ang nahitabo ani. Ang Israel gusto og hari, pero wala nila gi-count ang cost ba. Ulo giplasta naman ni Samuel nga kung namoy hari, inani may tabo ang inyong mga anak bitaw nga lalaki mahimo niyang army. Unya kanang yung uma, dako nga portion di ay hatag sa king. Namoy tax, gusto mo ana? Ah, gusto gyapon mi. Ah, sige. So, ang Ginoo nagpili og hari para kanila. Kani siya siya taga Benjamin. Og klaro kayo sa Biblia no nga kani batanon og ambungan. Kinsa may no typical gyud kay ba? Usa man imong lifetime partner, batanon, ambungan og walay kanagyong taas. Ano, walay bisad usa sa katawan sa Israel nga makalabaw sa iyang pagkaambungan. So, grabe no, tingali kung si Saul muagi, murag makalingi gyud ang mga babae. Siya ang labing taas. Nga naman, kay ang uban taga-abaga lang. So na kung ay dapat taas na rin nga taga-abaga lang no ang mga mukabot ka usa may imong gusto ako kani. Wah, taas kay siya. So typical sa pamarog, sa itsura, sa panahong palangdaan, tingali pod sa belt, harianon kayo og dating. Okay, so gituman gyapon sa Ginoo o ni nituman ni Samuel ang sugo sa Ginoo kaniya, og si Samuel mikuha og sa kagamayng tibod sa lana og gibubo sa ulo ni Saul. Okay, so dadto gi-anoint ang bot pasabot ana, gipili. Siya na ang hari nga gipili sa Ginoo para sa Israel. Og unsay nahitabo? Unsa may prinsipyo nga atong makuha ani? Og kani pa lang dahil sa verse 1 Samuel 10:1 dari no gisaysay dayon ni Samuel ang job description so sa kahari. Nasa ningon siya, oh, "Wala ba magdihog kanimo ang Ginoo aron mahimong pangulo sa iyang katawhan nga Israel?" Una nga job description, ikaw maghari ibabaw sa katawhan sa Ginoo. Maghari, mag-administer, ikaw ang mag-rule, ikaw ang mag-lead. Pero timan ni Saul nga kaning katawhan nga imong ilidili ni imo, katawhan ni siya sa Ginoo. Ikaw ang maghari. So, ang Ginoo gayud ang magbuot kay iya man ning katawan. Ikaw, Saul, is ikaw ang piniyalan, ikaw ang hari nga gipili, kuan ka kanang dili ikaw ang pinaka. Kay ang imong pagabuhaton ang paghari sa ilaha, uyon siya sa kagustuhan sa Ginoo kay kining katawhan nga imong dumalaan, iya ni siya sa Ginoo. Og ikaduha nga job description is magluwas kanila gikan sa mga kaaway nga naglibot kanila. So to serve, to lead and protect. So nindot na siya no mo magkasagara mo ba ng panumpa kasagara no sa mga pangulo kung makita nimo na sa TV mo na ila mag-alagad, mo lead and then mo protect sa katawhan. So klaro kayo ang job description. So mo gina siya no ang purpose nganong ang Ginoo nagpili siya og pangulo sa simbahan. Ang Dios nagpili og pangulo. nga magdumala o magluwas sa iyang simbahan. Hinaot, no, na-learn na ta diri sa GCAF, naka-learn na ta sa mga niagi nga ang pinaka ang ginapangita gayod sa Ginoo nga ang main nga job description gayod sa pangulo sa simbahan ang pagdumala, ang pagprotect sa iyang simbahan. Unsa man ning simbahan? Karnero. Okay? So ayaw mo kasuko. Usahay nga naay mga mumaymay sa inyo ha, naay mutambag sa inyo ha, kay kabalo mo sa Israel kinsa man ang nakahatag ayog dakog damage sa katawan sa Israel? Ang kato ba mga Pilistihanon nga nagpalibot? Ang enemy gayud sa Israel is katong naa sa sulod. Kay naay mga false prophets. Naay mga false prophets nga nagsulti-sulti pog dili iya sa Ginoo ug ang uban pod nituo kay ganahan man sa mga gipangsulti o katong tinuod nga prophet nga mao tay mo protect sa ilaha, wala nila tumana. So mao na po no nga diri sa church we have an enemy. There are plenty of false prophets nga buot mo ilog mo, buot mo lupig sa simbahan. O that's why naa ang mga leaders mo stand up, muwali sa kamatuoran kay mao ni ang tinuod. Mao ni siya ang pamaagi sa pagluwas sa mga karnero sa iyang simbahan. Og naay mga panahon nga mulid ang leader nga murag tingali mo question ka, asa man ni padulong? Salig sa Dios. Kay mao na ang leader nga gihatag sa Ginoo sa iyang simbahan. Si Saul, atong sabton nga wala siya nag-start nga kana bitawng na yang kasing-kasing dautan. Okay gikayo ang iyang kasing-kasing. But along the way, ang iyang kasing-kasing na corrupt gyud, was corrupted. Ato na siyang maisgutan sa ikaduha nga punto. Ang Ginoo naghatag, the Lord gives. Matod pa, the Lord takes away. Nga naman, ang Dios soberanong mupahawa sa pangulo. No? Matod pa ni Paul, no, sa iyang walis, Saul nga anak ni Kish, usa ka tawo nga sa banan ni Benjamin, nag-reign siya 40 years og kinsay nag-kick out siya? Ang Ginoo. Ang Ginoo naghatag, ang Ginoo pod nag-kick out. Ngano man, unsa man day nahitabo day sa kinabuhi ni Saul nganong gi-kick out man siya? Gi-fire man siya sa Ginoo. Kay ang Ginoo may nag-hire siya, gi-fire siya kay dili siya angay nga mag-lead sa Israel. Ani nga time, no, sa 1 Samuel 13, 14, 13 to 14, ang Israel ani naa sa usa ka peligro nga sitwasyon kay daghan mga Pilistihanon nga muatak sa Israel. Og ang mga Israelites ani nangahadlok na kay grabe kadaghan ang kontra, gi-describe, no, nga sama sa balas. Grabe kayo kay sila ka nga nakahadlok og nagpadala og kana bitong news si Saul kang Samuel. Nya si Samuel miingon kang Saul nga 7 days hulat ako kay muanha ko diha. So, na-pressure si Saul, nakita niya iyang mga soldier nga murag gakurog na. So, ang pamaagi aron makabaton sila og pabor sa Ginoo nga makadaog sila is mag-offer. So, ang mag-offer is ang prophet, high priest. Si Samuel ra ang qualified nga mag-offer sa kanang sakripisyo. Pero ani nga time, si Saul wa na gyud kahulat. Siya na ang nag-initiate. Murag tingali nga dugay pa kaayo eh. So, iyahang niadto siya sa altar, nagsakripisyo. Og igo gyud na human ang iyang sakripisyo, niabot si Samuel. Og karon gibadlong siya. Gibadlong siya ni Samuel, "Saul, unsa man imong gibuhat? Dugay man." Manggug ka Samuel, abi, murag abi na kong di nakamutunga. Mao na nga nangahadlok naman ni sila aron ma-encourage po ning naa diri og paminaw pa, no, nga yes, og na gyud kay naka-offer nanay maka win na mig favor sa Ginoo kay, di ba, God will fight for them. But nagpakita lang yun, no, sa kasing-kasing ni Saul nga sa dihang gibadlong na, unsa man naingon ba siya, "I'm sorry"? Naginulsol ba siya? Wala, wala. Nagpatig-a hinuon siya sa iyang kasing-kasing o gi-justify niya ang iyang gibuhat og para sa iyaha ang iyang gibuhat nga pagsakripisyo sakto sakto og iyahang gisalikway ang mandato sa Ginoo sa iyaha sa pag-lead sa Israel. So ani nga time, no, diri nakita ang corruption sa kasing-kasing ni Saul og ikaw maghim ang imong nahimo, ikaw naghimo og binuang. Wala ikaw magtuman sa sugo sa Ginoo. Mao kaning giingon ni Samuel nga imong Dios nga iyang gisugo kanimo kay lig-unon unta sa Ginoo ang imong gingharian diha sa Israel hangtod sa kahangturan. Apan karon ang imong gingharian di na magpadayon. Putlo na sa Ginoo ang imong gingharian. O unsa man ni? Unsa may atong matun-an ani? Magkataas ang posisyon sa pagkapangulo sa simbahan. Magkadako ang pagkamay tulubagon sa Dios. No. Kaning sakyanan diha, no, karon manggong tingali next week na ay medical mission ba. Nya ang tagiyaan ning Land Cruiser kanang kuan na, oldies na. Mga hadlok na sila ganabi tong biyahe. Hadlok sila biyahe. Unya nang hire sila kinsa man ang mo drive. Sa ilang meeting na nagpataas og kamot, "Ako. Kaya na ko na." So ang nakita sa tagiyani nga, "Uy, okay driver gyud yung maayo ni nga driver." Okay, nagpasalig siya nga siya daw mugunit sa manubila. Kabalo mo ang sakayan ni mga doctors pod. Unya pila ka adlaw human sa meeting ni text siya. Ni back out. Ni back out, di daw siya mag-drive kay ngano basig mahadlok siya unsay pangtuplukon. Sa man ni? Hadlok siya unsay tuplukon. Magdala daw siya kaugalingon sa kanan. Kay tingali di sa familiar, hadlok o sa ba kay dako, luxury, mahal ni siya. No, makamahal, di ba, ay mong responsibility. Bantayan gini basig nay musingit ni karon. Akong tulubagon. Labi na ang mga pasahero, mga doktor pa gyud. Hantod karon wa pa nakakitag driver. Katong willing mo drive kanang pakita lang sa imong experience. Kumusta man imong heart kung mo drive ka ni? Okay, God looks at your heart. Bakante kay di sa ngano man wagi mo drive. So, dari sa kung kana bitaw kana konsepto, no, sa pagmaniho ba. Kani sa simbahan kinahanglan man gyud, no, na ay mu-lead. Na ay mu-lead sa katawhan sa Dios. Ug di na sayon. Di na sayon nga obligasyon. Mao na ngayon sa Biblia, katong nagtudlo sa pulong sa Dios, we who teach will be judged more strictly. Dako ang tulubagon sa Ginoo. Mao na nga ang senior pastor nga mo i consecrate niya. Pakita ninyo ang gwapo kayo. Gwapo kayo ni siya. God bless to you. Asa ba to siya? Nawala. Abo. God bless sa iyahang kinabuhi. Mao nang ampuan gyud nato kay dili sayo ni siya nga nahimong mag-lead sa katawhan sa Dios. Dako ang tulubagon, paninglan gid siya sa Ginoo unsa man galing may tabo. "Ay, salamat di ko leader." Amahan ka? Leader man po ka sa imong. Panimalay, no? Aw. Ikaw nga leader sa panimalay, kung dili kini mo i-fulfill po ng imong role as leader, as priest, tulubagon po na nimo sa Ginoo. Ano naman akong asawa? Siya na bahala da kay mas maayo man na pag sure. Kinsa may paninglan sa Ginoo, di man imong asawa, ikaw gyapon. Pero ang asawa pod katupok, ako na lang pod kay wala pod niya gipush ang bana, paninglan po kagapil. Pero labaw sa tanan. Ah, kinsa man gyud ang hamang ka ni tulubagon sa Ginoo? Busa mga amahan, no? Kinahanglan kita. Grasya gid is Ginoo gyud. Gyud gyud sayon mahimong leader. Ako sa tinuod lang. Di ko gusto, mo ba nang sa eskwelahan bitaw maglingkod ko, akong technique para di kay ko mapansin sa teacher, di kay ko badlungon, di po kay ko kanang parang mag excel gusto ko naras tunga-tunga ba. Kanang bitaw maray bitag invincible lang way. Kay ngano man walay responsibility, mas kapoy man gud nang nakay hawir-hawiran diya, murag pero mabot yung panahon nga naay opportunity nga ihatag sa Ginoo sa imo nga ikaw mag-lead. Katong mga leader og wider group diha. Dili sayo ni. Ikaw nga gipiyalan sa Ginoo nga mahimong shepherd aning mga tao. Na kay tulubagon. Busa embrace nato ni. Kay privilege man ni. Privilege man ni nga makalagad sa Ginoo. Wa man tag gikinahanglan sa Ginoo sa tinuod lang. Pero gitagaan kitag pribilehiyo nga makaalagad niya. Ikatulo, na-disqualify si Saul kay iyang kasing-kasing corrupt. 40 years siya nga nag-lead sa Israel, 40 years nga pag-antos, no, sa iyahang under siyang leadership. Ikatulo, ang Dios soberanong mupuli sa pangulo. O gipapahawa na sa Ginoo si Saul, gituboy niya si David aron mahimo nilang hari nga gipamatudan niya nga nag-ingon, "Diha kang David nga anak ni Jesse. Nakakita akong tawo nga na hiuyon sa akong kasing-kasing, siya nagbuhat sa tanan nakong mga pagbuot." Now, matod pa sa Genesis 49:10, plano naman gyud sa tinuod lang. Sa Genesis pa lang gali ni, plano nas Ginoo nga nagay hari nga iyang pilion, pisikal gyud nga hari nga mag-lead sa Israel. Ang Israel ang gyud ani nga time wa gyud kahulat. Og kani nga hari nga gipili sa Ginoo dili sa banay ni Benjamin. Sa banay ni Judah. Giklaro no muni sang time nga gipanalanginan ni Jacob ang iyang mga anak ug iyang gipangampuan ug muni ang iyang prophecy sa iyahang anak nga si Judah. Ang sitro, meaning ang scepter, muna siya ang symbol of authority sa usa ka hari, dili mo biya kang Judah. Ang baston sa tigmando gikan sa tiwala sa iyang mga tiil hantod nga siya manag-iya nini moabot ug maiya ang pagkamasinugtanon sa katawan. So ang hari nga pilion sa Ginoo iya nagyong gi-prophesy, yan ang gi-decree nga gikan kang Judah. Og dire atong nakita nga si David nga anak ni Jesse, no, gikan siya sa Judah. Gikan siya sa tribe of Judah. So klaro kayo nga hapit na ginunta no nga i install sa Ginoo kani si David kung nakahulat lang gyud pero ang Israel, pero all things works together for good for those who love God and called according to His purpose. Although ang Israel nakabaton og hari nga dautan og kasing-kasing for 40 years. Pero gigamit po na siya sa Ginoo ang 40 years nga paghari ni Saul aron sa pag-prepare kang David sa pag-lead kay ani nga time sa dihang gidihugan ni Samuel si David, gi-describe is kana bitawng teenager pa. Pero gwapo siya. No? Pero gihimo kato siya, no, nga ang mga kamalian, ang mga sayop nga desisyon sa Israel, gi-turn gyapon sa Ginoo for the good alang pod sa kaayuhan sa Israel in the future, kay tagaan silag hari nga man after God's own heart. So busa ikaw karon nga nakatagamtam og kalisod, kasakitan, ug uban pa ng mga pait nga sitwasyon sa imong kinabuhi, naay purpose ang Ginoo ni hana. Wala lang kakabalo sa iyang plano in the future, why God allows that to happen to you. But remember, God will work all things for the good of those who love Him. Di na masayang. Dili na maitsapwera ang mga experiences because God will use that for your good. Mao nang nahitabo kang David. Gisangkap siya, nakatuon siya og pagsalig sa Ginoo ani nga panahon, daghan siyag nasulat nga mga salmo. No, mao nang atong na-enjoy kana mga salmo nga iyang nasulat, kabalo mo kato nang iyang mga eksperyensya sa katong ginalakag siyang Saul kay gusto siyang patyo ni Saul. Mao na hantod karon nakabenepisyo ta, nakarelate ta kanang "The Lord is my shepherd." Psalm 23. Sa panahon na tingali nga si David kuha na siya kanang sa mga lisod nga sitwasyon, iyang giilang ang Ginoo gayud mo iyang magbalantay. So inana ba? Di gyud masayang. So kalma lang. Salig sa Ginoo. Okay? Si David gi-prepare sa Ginoo to lead Israel. And mao na nga sa kato bitong ingon ni comment ni Joseph, they meant it for evil, iyahang mga igsuon gibetray siya, but God made it for the good. Ngano man, tungod nini naluwas pod ang Israelite sa famine, na preserve sila dito sa Egypt. So murag inani no ang gibuhat sa Ginoo sa kinabuhi sa Israelites. Karon, mao ni ang comment sa Ginoo no nga ang iyang description sa tao nga iyahang ibutang nga hari no, nga na kanang uyon sa iyang kaugalingong kasing-kasing, ug ang Ginoo nagpili kani aron mahimong pangulo ibabaw sa katawhan, ug kabalo man ta nga kani nga pangulo si David ang iyahang gi sultian na ni. Then ambak ta sa chapter 16, gisugo na karon sa Ginoo si Samuel sa pag-adto sa banay ni Jesse didto sa Bethlehem, ug kani si Jesse adunay walo ka anak, ug didto giyang gipang-invite ang mga katawan kay iya is maghalad pod siya, ug didto pod giapil sa invitation sa pag-offer is ang mga anak ni Jesse. Ug didto ang unang ni present si Eliab. Mao gyapon, gwapo, sadag barog. Murag lideron og dating, no, naong pa lang daan, leader na. Ingon pod ni comment na yung Ginoo kang Samuel, ayaw pagtanaw sa iyang naong. Mayta ginani pod no ang isulti sa, di ba? Kung nay manguyab nimo, ay pagtanaw sa iyang naong. Pero rag sagara man gyud, naong man gyud matanawan ba? Ayaw pagtanaw sa iyang gitason, no, tall, dark and handsome. Og sa iyang barog. Kay ako nagsalikway kaniya. Kay ang Ginoo nagtanaw dili ingon nga makita sa tao, kay ang tao nagtanaw sa panagway apan ang Ginoo nagtanaw sa kasing-kasing. Ang problema lang kita, di ta kakita sa kasing-kasing, no? No, wala tayo gitaga, wa tay nana nga power ba. Pero makakita kita sa fruits, sa bunga sa tao, kay ingon ang pulong sa Ginoo, kung unsay naa sa iyang kasing-kasing, mugawas, mamunga. So mao na nga ikaw na mga red flags dapat, no? Butan man ni siya pero di man gadtog simbahan. Okay ra na oy. Uy, red flag na. Di ba naay mga butan pero di gadtog simbahan? Butan pero dili gaampo or unsa. So ikaw mismo makadetermine na. So inaot ang tanong nga kita matay mga fruit inspector kita. Yes, we cannot see the heart of the man, but we can see their fruits. Unsa may nanggawa silang baba. Unsa man ilang response sa panahon nga nay crisis. Unsa man ang ilahang mga ginabuhat panahon nga naay problema. Nagpadayon man sila sa pulong sa Ginoo. Nagpadayon man sila sa pag-adtog simbahan. Nagpadayon man sila sa pagsalig sa Ginoo. Nakita nimo ang ilang kasing-kasing. Unsay naa sila kasing-kasing og nilahutay. Muna no, kinahanglan gyud nato ni siya kana bitong kinahanglan tag discernment gyud. Nagampo kita sa Ginoo ani gyud kay dili ni nato makaya sa ato-ato lang. No? Busa ang unsa man ay pasabot aning ginatawag nga tao nga uyon sa akong kasing-kasing. Murag lalom kay na ba? Sila ni last time akong gi-introduce atong i-welcome PJ, man after God's own heart. Mura kog ni luko. A man after God's own heart. Si David ni title ni siya ni David. No? Og kita po dapat mo ni sa atong aim, pero unsa may buot pasabot ani? Aning man after God's own heart, murag ang buot pasabot ana, gi-describe naman siya sa chapter 13. Siya na magbuhat sa tanan na kung pagbuot mo na sang buot pasabot sa man after God's own heart nga dili magbuot-buot, dili mo simang, dili mo rebelde, kun dili unsay sugo sa Ginoo, unsay instruction, sundon. Kung unsay nakalatid sa iyang pulong, maoray iwali. Kung unsay iyang mandato, moray sundon, wa nay lain. Dili dungagan, dili maynusan, kun dili kung unsay pagbuot, follow the leader lang yun. Mo gina siya. Tanawa ang gisulti ni David sa Salmo. "Ako nalipay sa pagbuhat sa imong kabubuton." Si David niya, muning man after God's own heart. "O akong Dios, ang imong balaod aniya sulod sa akong kasing-kasing." Dili siya pwede mabulag. Ang pagtuman sa kabubuton sa Dios is also ang pagtipig sa iyang balaod sa kasing-kasing. Dili ni siya pwede bulagon. Okay, unsa may atong matun-an ani? No nga kita nga mga Kristohanon, muni siya dapat ang atong desire. Muni ang atong tinguha. Nga sama kang David nga malipay sa pagbuhat sa iyahang kabuton. Si David, dili man siya perpekto, di ba? Nakasala man siya, no, nakabuhat sa dako kay sala, adultery and murder. Pero sa diyang giduulan siya ni Nathan, gibadlong, nag-justify ba si David sa iyang gibuhat? Wala man. Naghinulsol siya. Kay gibadlong siya, and then he repented. Panahon nga nagampo siya sa Ginoo nga, "Lord, ayuha akong anak." Unya ang Ginoo said no. Unsa man ang iyang response? Wa man siya nakabagutbot sa Ginoo. "Lord, wala na gini mo tubag akong pagampo. Grabe akong fasting. Wa ko inom tubig, wa ko kaon-kaon. Pero ngano man gyapon nga akong anak, wa man nimo buhia." Wa siya naglikramo. Instead, he worshiped God. Kay mo may pagbuot sa Ginoo. Mo na nga ka klase nga kasing-kasing nga musubmitar ba. Dili ni siya instant noodles. It's a process ni siya, but by God's grace, mahitabo ni siya sa atong kinabuhi. Salig ta kay grasya sa Ginoo makaya tungod kay sa ubanan man ta niya. O kinsa man gyud ni siya no ang naka-fulfill gyud ana man after God's own heart perfectly is the Lord Jesus Christ himself. Ang pangulo nga gusto sa Dios sa iyang simbahan mao katong malipayon mo pailalom sa iyang pagbuot. Muna siya. So kung mangita tag leader, yes, okay man ang sa man ang iyang background na sa eskwela. O mo ni siya, unsa man na siya, masteral, doctor, double doctorate, good, check. Unsa man gyud pinaka priority? Okay man ang naay maeskwelahan, okay man ang naay ma-achieve sa kinabuhi. Pero ang pinaka nga gipangita gayod ug mo po ni sa dapat atong ibutang sa tuang standard nga kadto gayong mo submitar, katong dili mo si man, katong na in love sa Ginoo, katong na in love sa pulong sa Dios ug kung sa ang gisulti sa Ginoo. Mo'y iyahang buhaton. Dili na perpekto nga leader, pero naa siya'y kasing-kasing uyon sa Ginoo. I hope kita pod na siya, no? Nga atong kasing-kasing uyon pod sa gusto sa Ginoo, nga ang iyang pulong mao gyud ang ato ang standard of living, kung iyang kamatuoran mao gyud ang atong i-embrace. Dili ta mangita paglain nga kamatuoran, ang kamatuoran sa Ginoo mao na gina. Kay mao na ang iyang pagbuot. Si Jesus sa Juan 4:34, "Ang akong pagkaon ang pagbuhat sa kabuoton sa nagpadala kanako ug ang pagtapos sa iyang buluhaton." Gikan sa descendant ni David natawo ang manluluwas nga mao si Jesus, nga maoy naghatag kanatong paglaom, no? Og diri gisulti ni Paul, no, sa iyang walay didto nga gikan sa kaliwat nining tawhana ang Dios nagdala kanato og manluluwas nga mao si Jesus. Sumala siyang gisaad, sa wala pa siya moabot, si Juan nagwali sa bautismo sa paghinulsol ngadto sa tao sa Israel. Everyone should submit to the Lord of Lords, and that is the Lord Jesus Christ. And that's the message that we should be preaching. Jesus is Lord. And mao ni siya dapat ang manggawa sa baba sa leader nga giap na mag-lead sa iyang katawan, nga ang manggawas iyang baba, Jesus is Lord, Christ-centered. Dili lang ang pagpanulti, by His grace, ang pagkinabuhi, Christ-centered. So whenever, no, choose a leader, man after God's own heart. And we pray, kina, ampuan nato ang atong mga pangulo sa simbahan nga sila naay inani nga kasing-kasing. Unsa may atong matun-an ning wali? Salig sa kaalam sa Dios. Kung mao niyang gipili sa Ginoo nga mahimong pangulo sa simbahan, ayaw na pa question mark, kaya ka na niya? Bata pa lagi siya. Ayang nilihukan o kay mura pa mangyapog. Kanang mga question nimo, iampo na. May pagampuan nimo. Salig sa kaalam sa Ginoo. Salig sa iyang wisdom in choosing leader to lead this church. O take comfort sa iyang soberanong gahom sa pagpili og pangulo alang kanato. God gives, siya ang nagbutang by His sovereign will, siya pod ang maglangkat. O kabalo man ta nga naa nay, di ba, naka-witness man ta nga naa nay mga gipanglangkat sa Ginoo nga mga pangulo. That's God's will. Take comfort with that because this is His church. God will sustain His church and God will preserve His church. We are His people. But our responsibility is to submit to the will of God and pray for our leaders because God is sovereign in everything that He does. Magampo kita. Daghang salamat, Ginoo, sa imuhang pulong nga gihatag nimo kanamo. Kami naga pangayo sa imuhang grasya, Lord, nga amo gyud kining matuman og panalangini kini nga simbahan, Golden City Alliance Fellowship, ang imong katawhan, Lord, that we support, we submit to your will sa mga pangulo nga imuhang gibutang niini. Sa ngalan ni Jesus. Amen.